buhay mo, pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Kasiklasi ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa maghisgot na mahitungod sa kamatayon. Naay mga tao nga mahadlok mamatay, naay mga tao nga walay kahadlok sa kamatayon. Pantulo naay mga tao nga dili mahadlok mamatay apan naay kahadlok sa bisan unsa nga klase nga butang maghisgot og kamatayon. Naapoy mga tao nga kanibang moingon tag walay kahadlok mamatay apan ang gipangbuhat walay kahadlok kanabang ang gipangbuhat kay padulong sa kamatayon or pagkamatay. Kung ato siyang tanawon, dudaghan man klase nga tao maghisgot ang mahitungod sa pagbati nila mahitungod sa kamatayon. Apan ang atong tanawon karon kanibang kung unsa ang atong pagkinabuhi karon, mag-matter na siya or magtanaw na siya kung unsa ang atong pagtuo mahitungod sa kamatayon. Kung ang tao giunsa niya paglantaw ang kamatayon, ang iyang pagkinabuhi karon sa kalibutan, mag-reflect pod ni ana. Sama ka ganina, kung ikaw mahadlok ka mamatay, siyempre, samtang nagkinabuhi ka na aking kahadlok sa kamatayon. Kung aking kahadlok mamatay, ang imo pang binuhatan, murag wapoy kahadlok, di ba? Pero yung nag-abot na sa kamatayon, adto pa di ay makarealize ka nga, liso di ay, kuyaw di ay.
So atong tanawon diri. Ang pulong sa Dios diri sa libro sa Unang Tesalonika, kapitulo 4, versikulo 13 hantod sa 18. Atong tanawon diri unsay nahisulat sa pulong sa Dios kung magisgot ta mahitungod sa kamatayon o kung sa atong bation kung atong mga minaal sa kinabuhi na nga matay pod, sanglit ni ining bulana daghan sa mga tao ang naghandom sa mga nangamatay na. So, atong basahon diri, Unang Tesalonika Kapitulo 4, versikulo 13, hantod sa 18. Ang pulong sa Dios na gayngon. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon og dadon sa Dios uban kaniya kadto nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inagbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya, mabati ang singgit sa pag... Kay Jerry, pwede atong i-delete sa ito, ya? Kay nakuwangan og usa ka bersikulo. Klasik-klasi ang mga tao nga naas kalibutan kung maghisgot na mahitungod sa kamatayon. Na mga tao nga nagkinabuhi nga walay kahadlok sa kamatayon. Apa na apoy mga tao nga nagkinabuhi nga grabe ang kahadlok sa kamatayon. Na mga tao nga nagkinabuhi nga murag kanibang walay kahadlok apan sa panahon nga maabot na ang kamatayon or hapit na siya mamatay, anha niya mabati ang kanibang lahi nga pagbati nga naaday siya kahadlok nga mamatay. Nga naman, tungod kay wala tanasayod unsa ang kinabuhi humani ini. Siguro pipila sa atoa karon, depende kung unsa ang naasay mong pagbati karon. Mahadlok ba ka mamatay o ganahan na ka mamatay? O di ba kaha wala kay kahadlok sa kamatayon? Bisan unsa. Apan atong basahon ang pagtulunan nga atong makutlo diri sa Biblia sa pulong sa Dios. Kung atong tanawon ang kaning kamatayon. Unsa man ang kamatuoran ni ining kamatayon? Unsa may dapat atong buhaton? Unsa may atong panglantaw hilabi na sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay? So bani ako sa pagtuon sa pulong sa Dios diha sa libro sa Unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 13 hantod sa 18. Balikon ko sa libro sa Unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 13 hantod sa 18. Ang pulong sa Dios na gayngon. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa tungod kang Jesus banhawon og dadun sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inagbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya, mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya, kita nga buhi pa ni adtong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo, ug kita unya uban kaniya or uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining panahona. Ang pulong sa Dios, magapanlangin sa matag usa ug ang Dios nagapanlangin ng daan sa iyang pulong. Ang atong paghisgutan karon, do maghisgot ang mahitungod sa kamatayon, pero atong tanawon diri nga diin, kung giunsa na to paglantaw ang kamatayon,
maupo na siya kung giunsa nato pagkinabuhi ang atong kinabuhi karon. Kung nagkinabuhi ka nga wala kay kahadlok sa kamatayon, nagkinabuhi pud ka nga walay kahadlok mamatay. Kung naa kay kahadlok sa kamatayon, nagkinabuhi ka nga naay kahadlok, masakit lang daan og nauna na ka nga mahadlok ka, di ba? Like dali ra kay ka mahadlok kung naay mga bati nga panghitabo sa imong kinabuhi, na si mo na huna mahadlok pa ka mamatay. Naay mga tawo pud nga grabe na jud kayo ang ilahang sakit, nga murag tungod sa pag-antos, tungod sa kasakit, ganahan na lang po sila mamatay. Aton tanawon diri, do dili man ta moingon nga aton timbang-timbangon unsa ning kahadlok, unsa pud ni siya ang di mahadlok. Pero aton tanawon diri mahitungod ang kamatayon. Aton tanawon nga diin ngano na may utlanan ang kinabuhi sa tao? Ngano kinahanglan man nga or ngano ang tao mamatay man? Kung atong subayon sa Biblia, ang Dios iyang gibuhat ang tanan, gibuhat niya ang kalibutan. And then, gibuhat niya kinalasan, gibuhat niya ang tao. Ang tao iyang gibutang sa paradiso, sa Garden of Eden. Pwede siya makakaon sa bisan unsa. Pwede siya makabuhat sa bisan unsa. Apan naay limit ang Ginoo ngadto sa tao nga moingon siya, apan, dili nimo pwede kanon ang bunga sa tanom nga naa sa pinakatunga sa Garden of Eden. O ato lang siyang isimplify nga naay sugo ang Ginoo nga dili ibuhaton sa tao. Kana lang. Apan ang tao napakyas si Adan, si Eva, napakyas sila. Misupak sila sa sugo sa Ginoo. Og tungod ni ana nakabuhat sila sayop sa Ginoo. Na miss nila, wa sila kaigo sa sugo sa Dios sa ilaha, og mao na siya ang sala. Kung wa na tuman sa tao ang sugo sa Dios, ato na siyang ginganlan og sala. Wa ta nakabuhat sa gisugo sa Ginoo, panduha, wala na to natuman kung unsay gisugo sa Ginoo. Kana bang moingon tag kung naay gibawal noon ang Ginoo, nabuhat na noon sa tao. Kung naay gisugo noon ang Ginoo, wa noon gibuhat sa tao. Kanang ato makita diri nga si Adan ug si Eva, napakya sila. Ang salami abot sa kalibutan ug naa sila'y silot nga natagamtaman. Nagyong Ginoo nga diin, kumukaon mo ni ana, mamatay ka mo. Ni adtong panahuna, ni resulta ang sayop nga binuhatan sa tao. Ug naabot ni nga mga problema. Una, kamatayon sa physical. Ang tao mamatay na. Mao na ang tao mubiya sa lawas. Kamatayon, maghisgot ang kamatayon, atong tanawon kani ang pagbiya. Ang pagbiya sa espiritu ngadto sa lawas. Mao na siya ang kamatayon sa physical. Panduha mo ingon tag kamatayon sa espiritu hanon nga kamatayon. Ang atong ang espiritu sa tao nahilayo, mibiya or nahilayo sa Ginoo. Mao na siya ang kamatayon sa espirituhanon. Nabot ay pangtulo nga mao ni siya ang pinaka o sa pinapud ka grabe nga connected siya or sumpay ra siya sa ikaduha nga kamatayon sa espiritual nga kamatayon. Mao ni siya ang kamatayon hangtod sa kahangturan. Og mao ni siya ang impierno. Mao ni siya ang silot sa tao nga walay relasyon sa Ginoo. So ato makita diri nga klase-klase ang kamatayon. Ang paghilayo sa espiritu sa lawas, ang paglayo sa espiritu ngadto sa Dios, o ang kamatayon hangtod sa kahangturan. O samtang ato na siyang gipamalandong, niining atong mensahe karon, ato makita, ato mabasa, nga diin, nagpahinundom sa atoa, nga diin, unsa may atong panglantaw sa kamatayon? Unsa may panglantaw nato sa kamatayon? Tungod daghan sa mga tao, nagtanaw sila sa kamatayon sa physical lang. Nga din, mamatay ang tanang tao, yes. Pero daghan sa mga tao ang wala masayra nila nga patay pudta sa espiritu. Sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan naay gasa ang Dios. Ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan.
So ato makita diri nga diin tinuod nga na ang kamatayon. Apan ato pong tan-awon nga diin kung na ang kamatayon mao ni siya ang problema, napoy solusyon nga gihatag ang Dios para sa tuwa. Aton tan-awon ang Dios nagbuhat sa tanan, ang Dios nagbuhat sa tao, ang tao mo'y nakabuhat og sayop, ang tao mo'y nakabuhat og sala. Apan ang Dios mo'y naghatag og solusyon sa sala sa tao. Siya mo'y namatay ngadto ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa sala sa tao. Nga diin nindot na unta ang relasyon sa Ginoo og sa tao sa una pa. Apan tungod sa sala naguba kini, apan tungod sa kamatayon ni Kristo ngadto ibabaw sa cross, anaay kapasayloan ang sala nga si bisan kinsa nga tao nga diin andam siya maghinulsol sa iyang sala. Andam niya dawaton si Kristo isip Ginoong Dios og manuluwas sa iyang kinabuhi. Ang iyang relasyon sa Dios mabalik. Maanindot pagbalik. Mabalik ang iyang nindot nga relasyon sa Ginoo. O mabalik ang kanibang gitawag na tuog relasyon nga gibuhat sa Ginoo o ang kaning relasyon nga mao'y tumong jud sa Ginoo nga nung namatay siya nga ito'y ibabaw sa cross. Muna nga diin, ato makita diri. Nga diin, karong buwana dagan sa mga tao o mga niaging simana dagan sa mga tao ni Adtog Minteryo, di ba? Adtog Minteryo kay nibisita. Nibisita sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Tapos, I mean, wala man siguro yung sayop. Wala yung sayop nga ato silang bisitahon or bisitahon ang katong na ay lungon or mitso or nitso, unsay tawag ninyo niya na, o lubngana na lang. Wala man siguro yung sayop, pero atong tanawon diri. Okay ra nga mohandom ta sa ilaha. Mga memories man na to. Pero kung atong tanawon nga diin, naapatay mabuhat para nila. Kitang buhi naapatay mabuhat para sa mga patay. Kaninga pagtulunan, no dili gini na to siya makita sa Biblia. Lagtod nga pagasulti, ang paglaom sa tao, samtang buhi pa siya. So ang paglaom nimo karon nga naminaw ka, karong panahuna, karong taknaa, samtang buhi ka pa. Karon ang higayon nga maghinulsol kasi mo mga sala, higayon nga imong dawaton ang Dios isip Ginoo og manluwas sa imong kinabuhi. Higayon nga diin mabalik ang nindot nga relasyon nimo og diha sa Dios. Mo ni siyang taknaa, dili ang taknaa sa panahon nga patay na. Sama sa atong nabasa karon. Naging ang pulong sa Dios. Mga igsoon, bersikulo 13, kapitulo 4 sa libro sa unang Tesalonika. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuuran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom. Gusto ipasabot ni Pablo, hilabi na niining mga taga-Tesalonika. Do di malikayan nga diin mag-uol gita, especially or hilabi na gayud if ang mga minahalat o sa kinabuhi nang amatay, mag-uol ta. Walay, normal na siya. Pero ang problema niini, nag-uol sila, nga naglantaw sila sa kinabuhi sa tao, nga wala na ipaglaom. Kana bang nangamatay na, mana? Tapos na ang tanan. Dili. Ang kamatayon, pagpamatuod asa kapaingon human ni ining kinabuhia. Lagtod nga pagasulti, anaay walay katapusan nga paglaom human sa kamatayon o di ba kaha wa nay paglaom hangtod sa kahangturan human ni ining kamatayon. Asa man ka aning duha? Walay katapusan nga paglaom nga naadyod ka, lipay kaayo, walay katapusan nga paglaom na ang kinabuhi nga grabe ka nindot. O di ba ka ani ka sa wala na joy paglaom hangtod sa katapusan. Or hangtod sa kahangturan. Ato makita diri nga diin mao ni siya ang gusto ipasabot ni Pablo. Hilabi na kato mga tao nga diin nakaila sa Ginoo. Tungod kay gusto ipasabot ni Pablo sa ilaha. Nga diin, sa bersikulo, atong basahon ang mga pipila ka bersikulo. Bersikulo 14, pagmatuod, kita nagtuo nga si Jesus na matay, og nabanhaw.
busa tungod kang Hesus, banhawon og dadun sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay og nagtuo kang Hesus. Banhawon, kuyog kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando og ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Atong tanawon ha, ato sa nimbasahon, ako ibalik unsa ni siya ang nagbalik-balik nga mga linya. Unya, kita nga buhi pa ni adtong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Atong tanawon nga diin kanunay gibalik-balik niini nga diin banhawon kadtong nangamatay na ang din sunod kinsa tong mga tawo nga buhi pa niini panahon na inagbalik sa Ginoo. Pero atong tanawon diri, nangamatay na isumpay nga nagtuo kang Kristo. Wa nagpasabot nga tanang nangamatay tungod kay banhawon sila kuyog sa Ginoo bisan pag wala sila nagtuo kang Kristo. Laktod nga pagkasulti, ana ang paglaom bisan pa sa kamatayon tungod kay inagbalik sa Ginoo banhawon sa Dios kadtong nangamatay na apil ang kadtong mga tawo nga buhi pa ni ana nganang adlawa nga din automatically di na sila moag kamatayon pero automatically mailisan sila og lawas nga dili madugta nga din ilang sugaton ang Dios didto sa panganod nga din ato makita diri kadtong mga tawo nga nagtuo kang Kristo. Kung ato makita diri naabay mga tawo nga wala magtuo kang Kristo, naa. Mabanhaw ba pod sila? Kung atong tanahon, siguro makaingon ta nga mailisan ang ilang lawas. Og lawas pod nga dili madugta. Pero lawas nga makasinati sa kasakit, sa kapungot sa Dios, lawas nga din itambog dito sa impyerno. Mao na nga din, kung maglantaw ta niini mga butanga, mayuntag, dili man kumutuo sa Ginoo. Okay. Kung mayuntag, di ta mutuo sa Ginoo. Kung mahitabo ning panahon na, unsa may masulti nimo? Mayuntag, di man na tinuod. Di ta makaingon nga di tinuod tungod kay wala pa siya nahitabo. Kung ato'y butang, kung maabot na ning panahon na nga nahitabo siya, napabatay panahon ni Atras para maingon nga mutuo na lang ko? Walahin na. Mao na nga diin, niini yung pagtulunan karon. Kung giunsa na to paglantaw ang kamatayon, ang kinabuhi na to human sa kamatayon, mag-reflect ni siya sa atong kaugalingon kung giunsa na to pagkinabuhi ang atong kinabuhi karon samtang buhi pa kita. Mao na nga diin, karon magkinabuhi kita nga naipaglaom, nga diin, tinuod nga din kitang tanang tao mga matay kita. Tinuod kita ang tanang tao, mubiya kita ni nga lawas, kita ang tanang tao, ilubong ato sa yuta. May tabo kini siya, kumuag kita sa kamatayon. Pero ang mensahe sa Ginoo, kanunay nagpahinumdum sa ato, og mao kini siya. Kung ikaw na ay Kristo sa imong kinabuhi, bisan pag matabunan ka na sa yuta, bisan pag mubiya ang imong espiritu ni ini nga lawas, bisan pag mamatay pa ka, or kita, physically, na agihapoy paglaom hangtod nga naa kay relasyon sa Ginoo. Mo na diin ako nagapangutana o magpangutana sa matag usa. Kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo? Anaa ba gyud kay relasyon sa Ginoo? O di ba ka wala klaro? Kung naa kay relasyon sa Ginoo karon, giun sa manimo pagkinabuhi ang imong kinabuhi karon. Nagkinabuhi ka ba nga naa kay relasyon sa Ginoo? Nagkinabuhi ba kita nga naa tay kahadlok sa Dios? Nagkinabuhi ba kita nga di nagtumanta sa mga sugo sa Ginoo? O di ba ka nagkinabuhi kita sama pod sa mga tao nga walay Kristo sa ilang kinabuhi? O di ba ka na mga Kristohano nagkinabuhi sama sa mga tao nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi? Sama sa mga tao nga walay relasyon, walay pagtuo kang Kristo? Mao na diin karon tulo ka pagtulunan nga ako ipaambit sa matag-usa. Una, sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo.
Kani siya nga bahin nga atong giisgutan karon is grabe kay siya kaseryoso. Samtang buhi ka pa karon naminaw sa mensahe sa Dios hinintak naa. Ayaw tuguti nga din mahimong ulahi ang tanan nga di ka makapangayog pasaylo sa imong mga sala. Nga dili ka makapangayo or makapaghinulsol sa imong mga sala. Nga dili ka makadawat ni Kristo isip Ginoong manuluwas sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga din mausik ang mga pipila ka panahon, oras, tuig, buwan sa imong kinabuhi nga naglakaw kas kalibutan nga walay tumong, walay relasyon sa Ginoo. Balikon ko, kitang tanan mga matay, ako, ikaw, kamo, kitang tanan, o magigatubang ta diha sa Ginoo. Ug mao na nga din sa mga walay relasyon sa Ginoo. Tuguti karon, dawata si Kristo isip Ginoo ug manuluwas sa imong kinabuhi. Dawata siya. Dawata siya. Nga diin mabatunan nimo ang nindot nga relasyon sa Ginoo ug mabatunan nimo ang kinabuhing walay katapusan diha lamang sa Ginoo. Panduha, sa mga tao nga nadawat ninyo si Kristo sa una, apan nalimtan ninyo o nalimtan ang pagtuman sa sugo sa Dios. O di ba ka mga Kristohanon nga grabe kainit ang ilang pagpangalagad sa una, karon nahimo nang bugnaw sa pagpangalagad. Nalimta na ang sugo sa Ginoo. Wa na mituman kung unsa ang sugo sa Dios. Kani nga mensahe pod para sa inyo ha. Nga diin kinahanglan mo padayon kita. Atong tan-awon nga diin walay kalahian ang atong kinabuhi sa kinabuhi sa uban. Kita pod mismo o di ba ka kadto mga tao, mga Kristohanon, nga diin init sa una sa pagpangalagad pero karon wala na nang alagad, wala na isimba-simba, wala na iampo-ampo. Kanabang wala na nang giatiman ang imo relasyon sa Ginoo. Hinaot nga diin kaninga mensahe, magpukaw pod sa matag-usa, nga diin mubalik ta diha sa Ginoo. Mubalik tag serbisyo, mubalik tag pagpangalagad, mubalik ta sa pagsimba, mubalik ta sa pag-ampo. Tugoti na siya. Kanos aman magsugod, karon sugdi na. Ayaw usiki ang oras, mga minuto, adlaw, buwan, nga di ni mo masugdan kung unsay kinahanglan ni mong pagabuhaton. Pangayo og tabang sa Ginoo, nga mabalik ang imong kainit sa pagpangalagad. Pantulo kadto mga tao nga di nagmainiton sa pagpangalagad. Amen. Kadto mga tao nga nagmainiton sa pagpangalagad, padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon. Dili man sayon ang lakaw sa unahan, di man sayon ang ato ang biyahe sa unahan. Pero di nato kalimtan nga din ang Dios kanunay naguban sa toa. Ang paglaom sa Dios kanunay naa sa atong kasing ang paglaom nga din gikan sa Dios kanunay naa sa atong kasing-kasing. O ginaot nga din mas mo init, mas mo grabe og mas mangalagad kita maayo sa Ginoo. Mao nang padayon sa unahan. Padayon sa unahan. Kung ato makita karon ang mensahe sa Ginoo. Ato mahinuklugan nga diin. Ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang. Ang tao mga tubang sa Ginoo. Ug mao ni siya ang mensahe nako sa mga tao nga naay relasyon sa Ginoo. Isulti ang maayong balita ngadto sa mga tao nga wala pa makaila sa Ginoo. Ipaabot sa ilaha ang mensahe sa Dios nga diin sila pod mismo makadungog sa gugma sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, sa kung unsa may gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi, nga sila pod mismo maghinulsol sa ilang sala, nga sila pod mismo mangayog pasaylo sa Ginoo ilang dawaton si Kristo isip Dios ug manuluwas sa ilang kinabuhi. Mao na nga diin sa mga tao nga naay relasyon sa Ginoo, tuguti nga diin ang imong kinabuhi gamiton sa Ginoo. Ito tuguti nga din imong kinabuhi gamiton sa Ginoo sa pagsulti mahitungod kung unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Sa pagsulti mahitungod sa maayong balita, iabli ang imong mga ngabil, iabli ang imong mga baba sa pagsulti kung unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Sa pagsulti sa maayong balita, sa pagsulti nga si Kristo namatay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa sala sa tao, nga din isulti kining tanan nga ang mga tao, ang mga dalunggan sa tao, nga diin sarado pa sa kamatuoran, nga diin ang mga tao makadungog sa mensahe sa Dios ug sila pod mismo
makadawat sa kaluwasan nga libre nga ihatag sa Ginoo sa ilaha. Muna nga din, salamat. Salamat nga din sa matag usa. Ato ni siyang matuman ang kaning sugo sa Ginoo nga atong isulti ang maayong balita ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog. Ug balikon ko sa katong mga tawo karon nga naminaw nga wala pay tarong nga relasyon sa Ginoo. Pwede mo makasabat sa ako ang pag-ampo nga din inyong buhaton ni siya nga kinasingkasing kung anda mo mo dawat ni Kristo. Sabay mo nako nini nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imong kaayo sa amo. Salamat sa dako ni mong gugma. Salamat sa grasya. Salamat nga ikaw namatay para sa akong mga sala. Ginoo, akong nakita sa akong kaugalingon nga nakasala ako sa nauhuna sa pulong ug sa buhat. Ginoo, pasayloa ako sa akong mga sala. Ug ako kang gidawat nga Ginoo ug manuluwas sa akong kinabuhi. Ikaw na o Dios ang magkontrol sa akong kinabuhi. Gikan karon hangtod sa akong kamatayon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Samtang nisabat ka itong mga pag-ampo, kung imuto siyang gibuhat ng kinasingkasing, mauto siya ang pag-ampo nga din, imong gidawat si Kristo para mabalik ang imong nindot ng relasyon sa Ginoo. O sa mga tao nga nidawat sa Ginoo, congratulations, God bless you, nga din magpadayon ta sa pagpangalagad gihapon sa Ginoo, hantod sa kinalasan sa atong gininhawa. O mauna nga din, nining atong mensahe, akong tapuson pinaagi niini. Kung atong kalipay ang Ginoo, kalipay pod nato ang pagbuhat or pagsulti sa mga tao kung kinsa ang atong Ginoo. God bless natong tanan, mag-ampo kita. Ginoon Dios, ninintak na, salamat Ginoo sa mong mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo sa kanunay Ginoo nga pagpahinumdum sa matag usa. Salamat Ginoo nga din ikaw o Dios anaa kanunay. Salamat Ginoo nga din ikaw o Dios namatay ngadto ibabaw sa cross para sa among mga sala, para sa kapasayloan sa among mga sala. Ug salamat Ginoo sa paglaom nga imong gihatag sa matag usa ni bisan pa Ginoo niining kinabuhi a mubiya man kami. Apan o Dios, salamat sa kasiguraduhan nga din ikaw o Dios mobalik ug sa imong pagbalik imong banhawon kami, imong banhawon ang imong mga kaanakan nga diin imong dadon kung asa ka tuwa usab ang imong mga anak, tuwa usab kami, tuwa usab ang ako mga kaigsuunan sa pagtuo. Salamat o Dios nga din ikaw Ginoo kanunay maayo sa matag usa. Even Lord, praying Ginoo sa mga kaigsuunan ako karon Ginoo nga naminaw. Salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios padayon magagamit sa ilang kinabuhi sa pagsulti Ginoo sa maayong balita ngadto sa mga tawo nga wala pa nasayod, sa mga kaigsuunan ako Ginoo nga din nabugnaw sa pagpangalagad. Lord God, I pray nga din ikaw o Dios magbalik Ginoo sa kainit Ginoo sa pagpangalagad, nibisan pa Ginoo sa mga tawo Ginoo nga naminaw Ginoo sa mensahe karon nga diin nidawat sila Ginoo sa ilahang pagka makasasala og ilang giangkon Ginoo nga din ikaw o Dios ilang gidawat nga Ginoo manaluwas sa ilang kinabuhi. Lord God, salamat Ginoo nga din ikaw pod o Dios padayon Ginoo magabless, magagamit sa ilang kinabuhi. O Lord, salamat Ginoo nining tanan, salamat sa tanan, salamat Ginoo, salamat og salamat tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Ang imong kaayo diri ka na mo o Dios, labihan ka dako ang imong gugma diri ka na ko Jesus.